Mao day ni ang amo ang sanggionon. Limpyo na siya kay gitop-top sa ako ang papa. Kay mas maayo og nindot manggod ang pagsanggi kung tuptupon siya kay dali ra ang at pagpanit. Then dili na kailangan ba. So mo nang gihimo sa ako ang papa. So before ta nga magpanit no naghimo ta og kuan kanang tuksi ba no kana kay para dali lang ang ato ang pagpanit sa mais. Unya kani amo ang mais humok kay siya panitan dili pareha sa uban nga gahi kay panitan labi na inigbali na gud nimo sa iyahang pungango sa may panit gud niya humok kaayo no mo nang dali ra kaayo makakuha og isa ka sako o dali ra kaayo makahuman og isa ka tapok. So kini day amo ang similya sa mais gikan day ni sa gobyerno ilahang gihatag. So nindot siya nga similya kay dagko kaayo og puso or siguro depende pod sa yuta niya. No kay kini manggod nga area nga amo ang gitamnan og mais humok kay siya yuta no tabunok kaayo siya nga yuta no so mo nang nagamit ta og taksi kay aron dali ang pagpanit no. Dili sakit sa kuko or sa kamot no ang pagpanit kay hait baya na ang iyahang panit no. Hait ang iyahang dapaw so anion nang ang pagsanggi so diri sa bukid lahi manggod ang pagsanggi diri tuptupon tapos itapok siya unya pag human og tapok na imo sunod nga mamanit no tapos ang tapok ana kon baga kaayo makuha ka og tag sobra tunga ka sako no so kay kay papa makakuha ra mi diri og tunga ka sako then kun duha ka tapok imuhang mahurot makakuha na kag isa ka sako so anion ang pagsanggi diri sa bukid no ka para hapsay dali ra no walay disturbo ba imo siyang tuptupon tapos itapok tapos panitan nimo siya then itapok na lang po then human og panit ana hakuton siya or sakingon na lang po dira sa area og duol lang pero kung layo hakuton yun siya kay dili man makaya og karga ang isa ka sako ana kay perting bug-ata og dagko kaayo ang ato ang mais so anion ra gyud ang pagsanggi no diri sa bukid kay lahi ra man pod gud sa patag ang sa patag ila nang hakuton pinuso nga napay panit tapos dalaon sa daplin no dito na nila panitan so lahi sa bukid no lahi pod ang sa patag pero para sa ako sa amo mas yun yun ning pagsanggi diri sa bukid no kay diretso na panit panit tapos tapokon tapos ibutang sako then sakingon na siya no so anion lang yun no ang pagsanggi